Mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Gisugo ni President Bongbong Marcos ang mga ahensya sa gobyerno nga dili tugutan nga magkagubot samtang nag-init ang publiko bahin sa giingong anomalya sa flood control projects sa Department of Public Works and Highways. Gipahibalo kini ni Palace Press Officer Yusek Claire Castro human sudlon sa mga biktima sa kalamidad ug environmental groups ang property sa pamilya Diskaya. Gibug-aton sa Malacañang nga dili nila gusto nga mausab dinhi sa Pilipinas ang sama nga kagubot nga nahitabo sa Indonesia tungod sa korupsyon. Matod pa ni Castro, nagasunod ang presidente sa due process apan dili niya tugutan nga musamot ang gubot tungod sa mga sayop nga impormasyon nga gigamit aron mas pasibugon ang kasuko sa katawhan. Gipatin-aw usab sa nga gusto ni President Marcos nga masayran sa tanan ang tinuod nga kabahin sa flood control projects. Human magkahiusa ang mga rallyista sa pagkalampag sa mga diskaya, giplano sa legal counsel nila Sara ug Curly Diskaya nga si Attorney Cornelio Samaniego III nga magpasaka sila og reklamo batok sa mga rallyista. Ang maong plano na hitabo human gibato og lapok og givandalize ang gate sa compound nga gipanag-iya sa pamilya Diskaya. Gingon sa kampo sa mga Diskaya nga ilang susihon ang CCTV recordings aron mailhan ang mga responsable ug ipasaka ang kaso pinaagi sa hustong legal nga proseso. Kini sa lamang atong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tang tanan.